So, hi guys. Time check. 8:21 AM. Hi. Kuya. So, gamay na lang daw. Station 2 na mi. Turo mo kasabay. Lain na kayo sila. Namin sa 2.8 kilometer na checkpoint. So, 3 kilometers na lang pick na. Yehey! Ayan, diyan ko. May hagdan. Ganda no. Ano, parang nasa Montapo eh. Pakwa. Tapos iikot mo dun. Wow. Hi. Silab. Durian. Hmm? Hindi makita eh. Ayun, ang dami nila. Tatabi-tabi. Ang durian kaya yun, no? Mga bata dito parang wala lang. Durian. Durian. Sila. Game. Kasi walang upitin siya niya. Oh. Buko Station. Silab! Lamig dito. Kaya ako niyan. Yan. Saan mas gusto mo? Sige, magaan lang. Sige. Tapan mo na yan. Game. Woo! Clearing! My goodness! Stick mo ta kay injured na tong tuhod. Biglang lalim yun. Nandaan na ba? Okay. Okay, lipat. Yan. Ilalim.
guys. May mga steps naman yan, yung low bid. Rope section. Yan, pwede ka na dyan. Kaya na yan. Ibigay mo sa akin yung ano mo. Stick. Tinapon lang. Kaya na? Parkour lang. Yan. Mag-crawl ka na lang, crawl. Kaya nga, parang pagapang dapat ako. Last na yan dyan, labo. Last na yun dyan. Las gura. Oh, last na yan. Pagbaba dyan, patag na yan. Ito ang, patag. Nawasan na sila dapit.